Nakasinati og halapad nga pagbaha ang pipila ka bahin sa Kabisayan ni atong weekend nga epekto sa mipasulabing shear light. Nakansilar usab ang biyahe sa pipila ka mga barko tungod sa di maayong panahon. Ano ang report ni Nico Sereno? Epekto sa uwan ni atong weekend, gibahaan kining bahin sa barangay Kabadyangan, Compostela, Cebu, tungang gabi ikagahapon adlawng Domingo. Gikan sa karsada sa may Purok 2 Grahian, nasa napansab sa baha ang pipila ka mga panimay sa maong dapit. Makita nga nagkapuliki ang mga residente para mahipos og maisang ilang mga gamit, humana sudlan gyud ang ilang mga balay. Samtang kagahapon sa hapon nakansilar usab ang biyahe gikan sa Pantalan sa Santa Fe, Bantayan Island. Makita sa video ni usa ka netizen ang kusog nga hapak sa bawd sa Pantalan. Niadto higayuna, daghan untang mga pasahero naghuwat nga makasakay kay pabalik na sila sa mainland Cebu human sa bakasyon sa Pasko ug New Year. Karong adlaw gilibkas na hinuon sa Coast Guard ang suspension sa biyahe sa mga barko sa Northern Cebu. Nasinati sab sa pipila ka lugar sa lalawigan sa Bohol ang panagsang pag-uwan-uwan. Misangpot kini sa pagbaha sa may barangay Sungkulan sa lungsod sa Dawis. Daw nasusama sa halapad nga sapa ang baha nga gisungasong gihapon sa mga sakyanan. Sa Eastern Visayas, daghang lugar usab ang naapektuhan ni adtong weekend. Ang lungsod sa Hipapad, Eastern Samar, lakip sa daling nabahaan kagahapon sa buntag. Matod sa BFP, napuo sa 13 ka mga barangay ang giingong naapektuhan kundiin may pipila nga gipabakwit lang una. Sa lungsod sa Canavid, gipangkarga na lang sa bangka ang mga motorsiklo aron makatabok sa pikas bahin. Dili makalahos ang motor tungod sa pagsaka sa tubig, maong ipakarga na lang kini. Mubayad sila og tag 100 pesos. Samtang ang mga walay ikabayad nga mga residente, mapugos na lang sa pag-ubog para makatabok sa pikas bahin sa kalsada. Sa rehiyon, daghang LGU sab ang mikansilar sa klase karong adlaw tungod sa di maayong panahon. Matod sa Office of Civil Defense Region 8, gimonitor pa ang sitwasyon ug nagpaabot sila sa reports gikan sa lain-lain nga mga LGUs sa Eastern Visayas. Pagbaha ug minor landslide ang natala. Sa initial report sa OCD-8, muabot sa 1,564 families o kapin sa 5,000 ka mga individual ang naapektuhan ning maong weather condition. Sa rehiyon 8, nakapa-evacuate og 138 ka mga pamilya o 437 ka mga tao. Nag-start po siya nung Saturday, sir. Then, naging po siya intense yesterday. Kahapon po talaga yung tuloy-tuloy talaga na pag-ulan. Buti na lang po at tumupa po siya or tumigil po siya nung gabi. Pero dun sa mga areas pa po ng northern portion of the region, meron pa po silang na-experience na pag-ulan. Nico Sereno, Balitang Bisdak.